sagad gyud nga reklamo sa akong madunggan karon, bisag ako mismo muhimo sa kuanang maong reklamo nga ikumparar ang mga bata o mga batan-on karon sa among panahon, mga 1960s, 70s, lahi gyud kaayo. Sila sa mamas una moingon sad, kamo lahi gyud kaayo mo namo, kamis una mata pa lang sa among amahan kasabot nami, hilom dahil may karon kamo bisan pag yaw-yawan pagkagahig mga ulo. Mausad karon, mausay akong isulti karon na tiwasono na sad ko, mo na say akong isulti ngadto sa mga bata, mga batanon. Tinuod ba nga lahi ang mga batanon karon kaysa atong panahon kitang mga tiwasonon? Lahi gino? Pataka alam mo. Maora na oy. Mao ginay kinaiyas mga batanon, mao ginay kinaiyas mga bata. Ingkaw niya pader kay lahi man sila karon kay dugay kay mga tub. Sige lagduwa ng cellphone kanang computer nya tapulan na kaayo suguon mga irresponsable kaayo. Kitas una mo trabaho sama na mga maestra. Sugot lang gid sila maestra gikas pag-graduate nila college hangtod na gyud pagkamatay nila maestra ra gyud sila. Pero karon ang mga batanon kada 5 ka tuig pinakadugay balhin ginagtrabaho, balhin trabaho. Sa una magminyo bisag mga pangag pangipon, mga lagom ang naong, hala padayon kay naminyo naman gyud ko. Pero karon asos gamay lang singhag, buwag dayon ana. Di ba lahi gino? Sa una, ang mga babae, oy, ang laki, dili, kahikap, adto gyud atubangan sa ginikanan, mamisita gyud, kay ang babae mudagan, o imong sugat-sugaton diyasdan. Panahos una, mudagan, kay mahadlok nga, kuyog-kuyog laki, pero karon, maunay mamunlot ko no, ang mga babae. Maunay mo bunlot, maingon ko nung laki nga, uli sa kong, isang uli, buang ka diya, oy, kuyog sa ta, anak ko nung babae. Mao ilang gingon, wa ko kibaw, wa pa man ko kasuwang gibunlot ko sa Madrid. Ang nanay mo bunlot nako, pragahapon, kuyog ko sa ganing kuan, ganini ang katubang prosesyon ba, solemn prosesyon, na wa ko magdahog nga, gibunlot-bunlot man hinoon ko dito sige pa picture ako di na ni maayo da gikan og alas 2 sa hapon hangtod alas 8 sa gabi daghan magpa-picture. Pero kadto siya mo lagi na style karon nga lahi gyud mga igsuon abi ninyo kung unsay lahi ang technology ra gyud nga na-encounter nato. Kung kita sad nga mga natao sa 1960s ug naa pa ning cellphone o computer sa atong panahon, maura sad ni atong kinaiya. Kung ang mga motor sa una pariha pa sad karon nga makapalit ra gyud ka bisag ang imong kwarta porting gamaya, makakuha ra gyud kag sakyanan. Purti sa tangdaghana nato nga nagmotor sa una usa unta ko sa magsigi unta og motor niya paangkason dayon ang uyab niya ihunong sa hagunoyan og sa sagingan nana ba kun ang drugas sa una kanang cocaine kanang marijuana kanang shabu og nauso pa na sa una musiga sa tingali ning akong mata no. Kung kining social media, kung available pa ni atong 1940s, 1930s, ang ato sa duntang mga ginikanan nga dugay nang nangamatay o naibuhi karon di nasad ka ilagtaw. Ang ilas ang kinaiya, magsige ra sadto sila TikTok, magsige ra sadto sila og kanana ang real, live, wifi. Kaya nga naman, the same person. Pero nga naman nga galisod man ta karon paghandol
ngano man nga muramag ang sala karon porti mang dagkua tungod kay diha sa atong pag-encounter sa technology, sa social media, sa sitwasyon sa atong katilingban, atong gibaliwala ang Ginoo. Wa na ta makigkuyog sa Ginoo padulong sa pag-atubang sa atong kahimtang. Mao na dako kay problema diha. Lingay mong tupad, nagakuyog mo sa Ginoo kada adlaw. Ha? Aware ka kamong mga asawa, aware mo nga kuyog gyud mo sa Ginoo kada adlaw. Lipay kay ko gahapon kay naka-encounter kog mga ako sa bang gitanaw-tanaw ba nga mga sikat nga mga leader sa atong katilingban, mga atong mga politicians gahapon. Ang uban nagpa-picture sa nako didto. Di lang ko mo mention kay ting eleksyon o niya ingon din tong usa sa atong mga inila nga politician din sa atong dakbayan. Siya, Father, ako nakadungog yung ko nimo nga sikat kuno kayo ka. Nako, ay dili man ka na ganing ma'am, babae man siya. Ingon din siya nga, unsa may imong mensahe karon sa atong katilingban ngadto sa imong mga millions of viewers na kuan para aning 2025 ug niining atong tema nga kana ganing Pilgrims of Hope. Nga ningon din ko, perti magyong problema aning atong katilingban ron ma'am, kamo kay bao magyud mo ana, perti magyong daghanang problema, dili lang dinhi sa lokal, national, o sa worldwide gyud. Ang ako ra gyung hangyo, nakamo untang mga leaders, kitang mga leaders, mukuyog lang gitas Ginoo sa atong pag-atubang aning atong sitwasyon. Di gid nato kalimtan nga ang Ginoo kuyog nato. Kana ra gyud. Muna kani si Ana, si propeta Ana, matod pa dinhin, biyuda na siya. Pero tibuok niyang kinabuhi, naaragyos templo, nagampo, nagpuasa, o nagtuman sa sugo sa Ginoo. Unsa may resulta? Sa kagubot sa templo, nakakita siya kinsa ang Ginoo. Nakakita siya sa bata nga gida, sa mga pobre nga ginikanan, nga mao ito siya ay manluluwas. Nga ang kabus kaayo nga ginikanan, ang mga naong kabus kaayo, mao ay ang nagdalas kaluwasan. Pila man sa atong mga leaders karon sa simbahan o sa gobyerno nga nakakita nga kanang mga kabus, kanang mga way balay, kanang hapit way gikaon, kanang naa sa sidewalk, kanang way ika pa ospital, way ika bayad ngadto sa eskwelahan, dili ka pa eskwela sa ilang mga anak, mauday na sila ang tinuod nga kaluwasan. Pila man kabuok, gilingya imong tupad, inakinsay imong manluluwas ang mga politicians nga dato o kanang naa sa squatter area. Giying na, nakinsay imong manluluwas. Pila man kabuk nato nga nakakita nga ang presensya des Ginoo naa di ay sa labing ubos. Si Kristo ray gasulti ana, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Unya kay niingon man ta, seek first the kingdom of God and everything will be given to you. Unahon unta sa mga leader, sama nako, sama sa ato mga obispo, Santo Papa, and I know nga daghan sa atong simbahan gahimo niini, ambot sa mga politicians nasa daghan nila naghimo anin nga unahon pag-atiman ang mga kabos kay maunay tinuod nga agianan sa tinuod nga kalambuan sa atong kalibutan, labi na gis atong nasod. Pero ibaliwala gani nato ang mga kabos, ang siguro nato kani mga dato, kani nagsakay ana mga limousine, kanang na ang mga bulletproof, kanang nang puyuan ang mga mansyon, kanay sigihan atong atiman o alagad na patay gining atong nasod, patay gining atong kalibutan. Saman, agree,
disagree. Tagaan tala mong sample. At imanan ang inyong dato kayong silingan. Panahon iniguan, mugawas na, aron tabangan mo anang nibaha ng inyong lugar. Adto ra na sa ilang kwarto, hadlok na mugawas. Kinsa may mutabang ni mong gibahaanan ng inyong lugar. Kadtong imong silingan nga pobre kayo. Mautoy mulangoy anang baha. Mautoy musod anang kanal aron kwaon ang nakaklag up. Nya mo kuan dayon, mo drain dayon ang tubig aron mohubas. Mo nay mo bunlot anang mga hose, mo kuha anang pala, anang piko aron himuan og agianan ang tubig aron dili mo malumos diha. Kadtong imong silingan nga porting datua. Apil na tong pari nga nagwali karon. Asa na mo gawas? Di ba? Nga nang mamatay ilaga diya sa inyong opisina, baho kayo, suksok dito atong luyo atong mga kabinet. Masugo ni mong manager. Nga sir, or ang mayor ba ka? Na ang mayor diha sa inyo, opisina, mayor, pwede imong pangitaon ni hain ng gabaho. Wa man jud kay gibuhat diha. Mao pa may pag-abot nimo, kami may gatrabaho dire. Pwede imong pangitaon. Imong ka ugma da nag-report diri buanga ka sugo-sugo kanako. Mao nay kinaiya ang mga gamhanan. Di na sila masugo. Kinsa may sugoon be? Ang janitor. Dong, palihog. Uy, yes ma'am. Baho jud kay dong, sakit akong ilong. Oh, yes ma'am. Di gid na hunungan si janitor pangita. Bahala na giud na diha. Sorry ha, naminaw sa online. Tanang pagitaon gina, kwaon gina, bisag kasuka-suka pa na sila sa kabaho. Kwaon gina, limpyuhan pa na dito, butangan pa gina dito og unsa pa nang freshener nga inigsodi mo mingon ka. Wow, dong, salamat jud kay dong. Kisay nakaluwas nimo? Ha? Katong dato nimong manager, katong dato nimong politician, o katong janitor nga hapit way allowance? Tumaom day mo tubag. Nya kinsa maroy gipangga sa atong nasod, kinsa gipahilunaan anang ilang budget 2025, ang mga dagko na kay tiyan, ang mga dagko na kay lawas, ang mga dagko na kay kwartang na pondo, tuan nila, gitangag-tangag nila ang budget. Gisiro pa ang PhilHealth, gikuhaan pa ang atong edukasyon, gikuhaan pa ang atong kaning modernization sa atong armed forces. Ang mga sundao nga hapit na gani way mga kaon usahay kung tuas panggubatan ni buhi sa ilang kinabuhi para nato mo pay katan ang budget, ibutang atong tuang departamento nga puro kapalpakan ang atong nasinati karon. Daghan pa kay questionable nga transactions kani maong departamento, purti pag yung dakuas budget ang gibutang. O ang kinisang mga nanaglingkod sa gahom, gitriple ang ilang mga dawatonon para ila kunuhang spend sa katawhan, pero tuara sad sa ilang mga political allies. Laway kayo paminaon. Wa na'y nagpakabana sa mga kabos. Pila kabuk din maglinya sa atong opisin, sa atong simbahan, karong panahona. Porting daghana mo reklamo na lang kung nataong atong sekretary padir kadaghan na ba ani nako saon man gyud si Jesus man maninghag pa usahay na day mulakaw na raba ko ay pirmahin na to padir nako. So si Jesus balik sa taong ko diri di lang sa kumulakaw ay onya lang na padir nako ayaw kay nasuko na si Jesus. When I mas Jesus, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Di ba? Masuko usahay, ninghag. Diri gani ko gika-istorya din mga bisita nato nga gikas gawas nasod. Perti na mong tabi-tabi diri, abot bita Jesus tulo ka buok. Blitsog yung padir ka ako ba padir ba? Dako kinahanglan jud ko ni padir ipapalit ang malako. Di pa ko gika-istorya. O sige padir diri lang miskili nako dito las opisina. Ayari lang mi diri padir nako. Pagkabadlongon gining Jesus Ug di pa lang ka Jesus kamay gid nimong iparok anang bangko no. Pero Jesus man, pailog lang. Zaman, akong ipasa ninyo si Jesus.
Akong ignon adto aning balay ni Kuan kay mga Kuan ni sila. Oh, dili. Kanindot unta kun ang atong mga leaders labi na gyud ming niya sa simbahan makakita sa tinuod nga presensya sa Ginoo ug moalagad sa Ginoo diha sa presensya diin siya nahimutang the least ones. Muna si Maria ug si Jose hangtod sila nangamatay, apil na sad si Jesus ug ang tanang mga santos diha gid sila nagpuyo sa tumang kalisod nga kahimtang nganuman pagtudlo na nato kitang katawhan nga iyang giluwas nga kung gusto natong luwason ang kalibutan, gusto natong ma-experience ang Ginoo, love the poorest of the poor. Gihimo na nila ni Saint John Bosco, Mother Teresa of Calcutta o tanang mga santos. Love the rejected people. Love the outcasts people. Muna karon kita dinhi sa ginagmay na tong paagi, sige tagbaligyag slots, dili ni tiaw-tiaw. Nay nangutanan ako ako rasang kabatchmate sa seminaryo sa una, gahapon nagkuyog mi. Ingon din siya, unsa may gibuhat ni Moros imong parokya? Nakuha sa tingali ni siya magsusi-susi. Niya akong pang-istorya ginagmay, ang pipila lang sa atong gipangbuhat dinhi, nako kami, nanasad mi dito'y natukuran og balay, mga 111 na. Ha? 111? Wala lagi ko kabati, ana. Nakuha man sad mi ana mag-publish butang tanan ni mulong surano nako iya lang ay ako ingod siya nako mga 3 times 4 times a year maghatag gid mig mga bugas labing menos mga 3,000 ka 5 kilo packs lo imo nang gibuhat bro wa man tabi ana nako ana god nasa mo scholars nako oo, mag-average po mi og mga 15 ngadtos 20 ka book scholars. Hala, ana siya. Pila imong staff dito nako. Ang regular 26. Nya punan sa dili regular nga mga 20 ka pinsan, mga doldool 50. Ah, grabe hada sa dana. Nya pakanon gyud na bro, pakanon ako. Dili ra pakanon. Sweldohan gyud. Na panay PhilHealth, na panay kanang SSS na pag yun ay St. Peter. Diyan anong i-appeal man ng St. Peter nako naama sa mga tiwasonon dito. Siya onya ug mobiya ka diha unsa may dangatan nako ay gikondisyon na nako sila nga inigbiya nako posible yun nga paphaon mong tanan dinhi. Sa ingon ana palang ta mong tanan bro nako kita bitatoy kuyog sa unang sa ay dili oy lahi ka oy nako ay dili oy ikaw na minyo lang ka. Pila na maroy babae ni mo. Say, wow, sa ko na bro. Ngay na, kaya di ka mutugan. Nindot. Di ay buotan sa to siya. Kana ba yan, ana ba? Di na lang takinhanglang magsige patag bandilyo, sige patag pa picture-picture, butang-butang diha sa post-post, social media. Kung ang purpose para lang pagpagarbo, di na kinahanglan. Ako sa nisulti sa kuani karon ni share ko ani sa paghatag lang og testimony nga kita dinhi sa atong kakabos o sa atong kasimpol nga parokya nakahimo na ta og dako-dakong tabang nganuman nakasintro ta kanunay unsay buhato nato sa labing ubos nya kamong mga niapil dinhi pinaagi aning pagpamalit og slots ni adinhi ni apil ang labing kabos ug ang labing dato nga mga Diyos noon nga mga tao ni apil dinhi sa atong mga slaughters. Congratulations ninyo. Ato na sa silang pagpakag usab. Salamat yung kayo. For 4 years na 2021 2020 hangtod karon 2024 nagkuyog ta daghan na kay tag nahimo sa kagamay sa atong resources 100 per slot SBF dag 500 per slot o nakatukod tag kumbinto nga nindot-nindot biya natong kumbinto sad niya sa 100 per slot nakatukod na tag sa atong CTU MM
nakatukod na tag 111 kabalay, naka-event pa ta nga mo budget tag 2 million, tag 3 million. Sa 100 lang na nya kaning atong budget para sa mga kabos nga ni apil diri katong atong last nga Christmas party, parting nindota. Sa 100 per slot, nakatabang ta sa retreat of priests. Sa 1,000 per slot, nakatabang ta sa kapilinya, 40 million na kapin. Dirisad sa kang Bishop Chopilo Kamomot nga Thanksgiving, mga 7 million po to. Mga inana ba? Dako ding mahimo no kung maghunahuna ta sa labing kabos. Mo na iampo nato nga maliwat unta ta nila ni Propeta Simeon, Propeta Ana nga sa ilang pagkamaampuon o sa ilang pagpuyo sa kakabos nakita gid nila si Kristo. Kita sad magmaampuon o mahigugmaon sa mga kabos, labi na gid sa mas kabos pa nato aron permitang makakita Ginoo o wala na tayong hahanapin pa.